Maayong adlaw kanimo. Nagapangita ka ba og kalinaw sa pagpuyo, kalipay sa kinabuhi, ug paglaom sa mga hagit sa unahan? Ang Dios lang ang makahatag nimo niining mga butanga, ug siya adunay tingog para kanimo karon. Kini ang iyang tingog sa paglaom. Si Jesus nag-ingon sa Matthew chapter 11 verse 28. Duol kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan, ug papahulayon ko kamo. Gibuhat sa Dios ang kinabuhi sa tao, uban ang maayo nga panglantaw ug plano niini. Pasabot nga adunay maayo nga plano ang Dios kanimo. Usa ka kinabuhi nga anaa ang kalipay, katagbawan ug kalinaw sa pagpuyo. Gidisenyo usab sa Dios ang kinabuhi sa tao nga adunay kagawasan. Tungod niini, ang tao adunay kaugalingong desisyon kung unsa nga klase nga dalan ang iyang pilion sa kalibutan. Dalan ba nga mohatod sa paglaom o ang dalan nga puno sa mga kagul-anan ug kaalautan? Ang mga nahitabo karon sa atong kinabuhi, bunga kini sa atong mga desisyon kaniadto. Bisan tuod, adunay maayo nga plano ang Dios kanimo, apan nagdepende gihapon kini kung unsay imong pilion, ang iya habang plano o maghimo kag imong kagulingong plano. Ingon ang Ginoo sa Proverbs 14:12, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niana mao ang mga dalan sa kadautan. Tinuod, sakit hunahunaon nga daghan sa mga tao ang wala upili sa plano sa Dios alang kaniya, ug nagbuhat hinuon siya og dalan padulong sa iyang kagulingong gusto ug kaibog. Ug tungod niana, ang Biblia nag-ingon nga kini nga klase nga dalan nga gisubay sa tao nga pagtuon niya mo'y dalan sa kadaugan, mao nooy maghatod niya sa grabe nga kapildihan. Mao kini hinungdan nga dunay mga kagubot ug kasakit nga mga nahitabo sa kinabuhi sa tao o sa atong palibot. Gumikan kay ang tao nasaag gikan sa kabubuton sa Dios. Ug tinuod ang giingon sa Biblia nga kini nga dalan mao ang dalan sa kaalautan. Gibutahan kita sa Dios nini nga kalibutana. Ang tao nangita sa dalan pabalik sa Dios, apan walay kapasidad ang tao mubalik sa Dios pinaagi siyang kagulingon lang. Tungod kay ang Biblia nag-ingon sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 nga kanila gibutahan sa Dios niining kapanahona nga mao ang atong kaaway sa kalibutan, ang mga salabutan sa mga dili matinuohon, aron ang kahayag sa maayong balita sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios dili mosidlak kanila. Gitaptapan sa atong kaaway ang mga mata sa tao aron dili nila makita ang dalan pabalik sa Dios. Walay mahimo ang atong kwarta, ang atong pagkainila, ang atong impluwensya o yutan-ong kaalam, kay kining mga butanga lumalabay lamang. Tungod niini, ang tao walay igong kapasidad sa pagpaningkamot sa iyang kagulingong pabalik sa Dios. Usab tungod niini, nagkinahanglan kita nga ang Dios mooy mulihok para kanato. Tungod kay siya lamang ang nag-inusarang paglaom sa tao. Ang Dios gugma, ug dili niya buot nga mag-antos ang tao ug magkinabuhi nga anaa sa kadautan. Busa, siya ang nangitag pamaagi nga mahibalik ang tao ngadto sa Dios. Apan dili ingon ni ana kadali, tungod kay nag-ingon ang Biblia nga mahibalik lang ang tao ngadto sa Dios kung bayaran og kinabuhi ang mga sala sa tao. Ug ang kinabuhi nga ibayad niini kinahanglan hingpit ug walay mansa sa sala. Tungod niini, dili kaya bayaran sa tao ang iyang sala,
Sanglit ang tanang tao nakasalaman at ubangan sa Dios. Apan tungod sa dakong gugma ni Kristo kanimo, gihatag niya ang iyang kinabuhi didto sa cross tungod og alang kanimo. Ug gusto kong masayod ka higala, nga 2000 ka tuig ang milabay, minaog ang anak sa Dios Amahan nga mao si Kristo Jesus dinhi sa yuta. Ug siya gipatay didto sa cross tungod kay mautoy bayad sa imong mga sala. Ingon niini kabililhon ang imong kinabuhi at tubangan sa Dios. Ang Ginoong Hesus namatay sa krus tungod kay gihigugma kaniya pag-ayo. Usa ka klase nga gugma nga dili mahatag sa tao, gawas lang sa Dios. Tungod niini, ang imong mga sala gibayaran na. Ang imong mga kasakit, kapildihan ug mga kagul-anan giangkon na niya sa krus. Ug karon ang Ginoong Hesus misugat kanimo. Gusto niya nga mobalik ka kung asa ka gikan. Gikan ka sa Dios. Ug walay laing dalan pabalik sa Dios, ang dalan sa cross ni Kristo Jesus. Si Jesus nag-ingon sa John chapter 14 verse 6, Ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kong muagi kanako. Higala, andam na baka mubalik sa Ginoo? Dili ni mahitungod sa relihiyon. Dili ni mahitungod sa binuhatan sa tao. Mahitungod ni sa gibuhat ni Kristo Jesus kanimo, tungod sa iyang dakong gugma. Ug dugay na kaayong panahon nga gihulat ka sa Dios nga mulingi kaniya ug mubalik sa iyang sabakan. Ug gusto niya nga tagaan ka pagbalik sa tinuod nga paglaom, tinuod nga kalipay, ug tinuod nga kadaugan sa kinabuhi. Siguro muingon ka nga dili ka angayan niini kay makasasala ka og daghan kag mga kapakyasan. Apan ang Dios nagpahinumdom kanimo nga iya nang gibayaran ang tanan sa krus. Siguro giguba na og maayo sa kalibutan ng imong kinabuhi. Nawad-an na kag paglaom tungod sa mga kapakyasan, ug nawad-an na ka sa paghatag og bilis sa imong kaugalingon. Ayaw ka balaka, kay ang Dios andam mohatag nimo pagbalik sa imong dungog, sa imong bili, ug andam siya mo panday pagbalik sa imong kinabuhi. Ilawom siyang grasya aron makita nimo unsa siya kagamhanan, ug makita sa mga tao nga buhi ang imong Dios tungod sa imong naangkon nga mga kabag-uhan, ug mahimo kang panalangin pod para sa uban. Busa, higala, karon ang adlaw sa imong desisyon. Ayaw usiki ang panahon karon. Wala kay laing buhaton kundili ang pagpaubos sa imong kaugalingon, pagdawat nga ikaw makasasala, ug pagtuo ni Jesus sa imong kinabuhi nga siya namatay, gilubong ug nabanhaw tungod sa pagbayad sa imong mga sala. Dawata siya sa imong kinabuhi, isip imong Ginoo ug manluluwas. Maghimo kita sa pag-ampo. Sunduga kini nga pag-ampo ug himua nga personal nimo nga pag-ampo sa Ginoo. Gihangyo ti ka nga kung nakay higayon, ipiyong imong mga mata, iduko imong ulo. Himua o sunduga kini nga pag-ampo. Mag-ampo ta. Salamat Ginoo nga gitagaan ko nimog higayon nga makadungog pa sa imong gugma kanako. Akong nasabtan nga ako usa ka makasasala, ug niliko ako gikan sa imong maayo nga plano sa akong kinabuhi. Dili nako kaya luwason ang akong kaugalingon. Busa,
nagkinahanglan ako og manluluwas nga maulang si Kristo Jesus. Siya namatay sa krus, gilubong ug nabanhaw aron sa pagbayad sa akong mga sala. Akong gihinulsulan ang akong mga sala o gituuhan nga si Jesus lang ang manluluwas sa akong kinabuhi ug ang dalan pabalik ngadto sa Dios. Gidawat kanako Ginoong Hesus sa akong kinabuhi, isip personal nako nga manluluwas ug Ginoo. Bag-uha ako. Usba ang akong kinabuhi ug sugod karon giyahi ako sa imong plano para kanako. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Congratulations higala. Kung imong gihimo ang pag-ampo sa kinasing-kasing, nasayod ko nga dunay gibuhat ang Ginoo karon sa imong kinabuhi. Ug naa siya'y tubag sa imong mga pag-ampo. Palambua pa ang imong kabag-uhan, ang bag-ong kinabuhi nga anaan nimo karon. Pangitaa ang simbahan nga matabangan ka sa imong Kristohanong pagtubo. Dinhilang taman, ang Ginoo magapanalangin kanimo ug sa imong pamilya.